Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Salo, 35 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak. Taga Sambuan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Ingon man sa akong kaminyoon. Aron inyong isabtan, sugdon ko sa dihang ulitaw pa ko o nakapalit ko 5 ka ektarya nga yuta. Ingon niini ang mga panghitabo. Bilib yun, Miss Papa ni mo dong. Kaysa kalinghod pas imong pangidaron, nakapalit ka yun og yuta nga 5 ka ektarya. Oh, mao gyud anak. Asawa na lang joy kuwang nimo. Sige lang pa. Hmm. Paabot ra lagi na pohon. Kaswerte ka sa imong mahimong asawa dong no. Kay kugihan ka man. May lang unta pod mga swertehon ko sa akong kaminyoon pohon. Unsa? Moadto kag Cebu City? O ma, gusto ko mangitag trabaho dito. Uy, kano mangita pa man kanak? Uy, nga naa man kay uma. Kaysa na malay magtikad sa imong uma kung imo nang biyaan. Magkuha ra kog tawo para ana ma. Gusto ko nga mangita kog laing kapangwartahan. Gawas ana. Aw, kung maminyo ka dong. Swerte kayang babae kay di man jud magutman. Kun maon na. Pag-amping dito ha. O ma, salamat. Amping sa mo dinhi ha, ma? Pa? Sige, helper ka na ako din sa restaurant. Makasugod na magkakadayon. O sir, makasugod na dayon ko. Okay, sige. Ugma dayon, duty na ka. Salamat sir. Daghang kay salamat. Bago ka din, bay? O bay, taga probinsya ko. Ah, mo de. Ako din si Salo. Ikaw bay? Tawagan ako kandot, bay. Uy, bay. Masago ka. Nakita na ko ni mo ba, oras atong bakante. Murag pirmi kang dunay lawom nga ginuna. Oh, pasensya na bay. Naghuna-una lang ko kung unsa ka ano kung magnegosyo kog ako dinhi. Ha? Total, kay bawo naman ko unsa sa paghimog mga putahe. Paghiwag mga lamas. Masa may negosyoon mo? Gusto unta ko nga magnegosyo ang gitawag nila pungko-pungko bay. Oo, bitaw, bay. Nindot ang negosyo. Kay pangmasam ka na. Ang problema lang na kung asa ka napita mo pisto. Dinidong. Sakto ka ingon ngutana ka dining dapita. Kay dining dapita, agianan gyud nig mga estudyante dinhi ug daghan sad og mga bahay dinhi. Daghan sad mo agi dinhi nga mga trabahante. Mao ba nang? Tiksan nako ang tag-iya dinhi dong ha. Akong ingnon nga moabang ka. Sige dang, palihog ko. Ma'am, dali mo. Init pa kayo nga itong ginabot dinhi. Dali. Hala ka nindot. Oh, di, ma'am. Pungko-pungko din Kilay mo ginabot, kuya. 25, ma'am. Mukhaon ko, kuya. Doon niya kapuso ha, palihog. Sige, ma'am. O, kamo din na. Mari ka na adlaw na gid ko ini din hida. Ikaw dong. Paborito gid kay nina kong pungko-pungko. Sakto di kayo nga dinhi ko magpwesto, ma'am. Ay hala. Manghipos na ka, kuya. Na, baguhay pa kayo nahurot ang akong tinda, ma'am. Saya nga, wa ka makaabot. Ay, sige na lang, uy. Napabitay ugma. Lain na lang tikadaan, ma'am. Ingna lang kong pila ka buok. May pa. Sa di mong pangan, kuya. Salo, ma'am. Ako ba day si Eva? Minyo na ka, kuya? Wa pa, ma'am, oy. So, pwede pa data? Ha? Recorded by X Thunder Gaming.
Pag-una, kusog kay ning magbugal-bugal si Eva nako. Hangtod nga nagkasuod ming duha. Dili nako ikadinay nga dali ra gyud nga higugmaon si Eva. Tungod kay simple lang siya. Hangtod nga we-decide ko nga ako siyang panguyaban. Kalooy sa Ginoo, wala masag ko niya paantusa og dugay. Human sa duha ka tuig namong relasyon isip man nag-uyab, nagpakasal dayon mi. Unya, nagsabot nga adto na mapuyo sa ilang probinsya sa Asturias ug hangtod nga nakabaton mig duha ka mga anak. Ug unya, mopalit ko usa ka hektarya nga giyota day. Naman ko'y nakitaan. Oh, sige dong, may nuoy na. May tuod na da ka investment mapaghapon na, di ba? Mao lagi. Para sa pohon, dili magkalisod-lisod ang atong mga anak ba? Palanglit, manag ko na sila. Sakto yun ang imo dong. Maong swerte yun kay ko nimo, uy. Ingon man ang atong mga anak. Maswerte ko ninyo day. Unsa? Mobalik ka syudad? Oo, unta day. Pero nga naman, naraman tay tao dito nga mo'y atong gisugog paliog sa atong negosyong pungko-pungko. Lamang ko kuya nakit ang ganindot nga pwesto dito day. Nga maayo para pangwarta. Mao ba? Mauntay akong plano. Weekdays mo ato kog Cebu. O niya, idi ka Biyernes sa gabi o biyahe ko din paingon din sa ato. Oh, ikaw good. Kung unsay tan-aw nimo nga makaayo dong. Salamat kay day. Maayo kay nakabisita ka karon din hibay? Ako pa'y dili nga kada asa ka mag-ablig negosyo. Suportam jud ko nimo. Salamat bay. Sa kagrabiya ko gihanan nimo bay eh. Murag badakto jud kay ni ba? Mas maayo nang i-grab ang opportunity bay. Unya palambuon. Bahala ginagbay lang. Basta kanunay. Business minded jud ka bay da. Pero mayo kay nisugot imong misis no? Nakasabot naman siya bay. Para ramasan din nila ang akong gibuhat. Day? Niyan ako, day. Ngit-ngit man. Asa man ka sila? Mangutan ako sa silingan, be. Basig na ibaw sila. Ay, wa na din hidong, uy. Gitaban ni mong asawa, kuyog ang imong mga anak. Unsa noy? Mao na lay misugat nako nga balita pag uli nako nga miduwa og laing team ang akong asawa ug gidapa gyud ang among mga anak. Unang pangutana. Bisan unsaon nako pugos ang akong asawa, pero dili na gid siya mobalik pa nako. Pero isip amahan sa mga bata, maghatod gid ko nila og grocery, ingon man financial support kada buwan. Mao ba gid ni gimando sa balaod? Ikaduhang pangutana. Mao'y gusto sa kong asawa nga ibaligya ang usa ka hektarya nga yuta ug tungaon kuno namo ang halin sa yuta. Mapugos ba ko niya sa pagbaligya adto? Ikatulong pangutana. Mao'y gusto sa kong asawa nga ibaligya sa nako ang 5 ka hektarya nga yuta nga kung buto na unaon. Sa ako nakapangan ang titulo og tax declaration adto. Makapanghilabot ba gyud siya nga napalit man to nako sa ulitaw pa ko? Ikaupat og katapusan. Pwede ba nako makiha ang akong asawa sa iyang gibuhat nga pagkuyog sa laing lalaki? Unsa may pwedeng ikaso nako niya? Pwede ba sa ko maka-file og full custody para sa mga bata bisag below 7 years old pa sila? Dili man ko komportable maghunahuna nga naanay kaipon nga laing lalaki ang ilang inahan. Ilabi na kay pulos pagid mga babae ang ako mga anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Salo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. ni Obra.
Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official Reuters page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Ginawat unta nga matag adlaw na mo'y makuha nga inspiration, kadasig, pinaagi sa pagpaminaw sa dili lang sa live story sa ato ang letter sender, kundi sa mga tambag nga gihatag nako Attorney Elaine ug ni Dr. Rene Obra. Yes. And a big shoutout and thank you di ay sa tanan mga nag-like ug nag-follow ug naminaw sa ato ang programa dili lang sa ilahang radyo but pinaagi sa YouTube ug sa Facebook account. Yes. And a big thank you also sa mga nag-like ug nag-follow nato Doc sa Yes. ato ang mga Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Please Og like and follow. Dr. Rene Obra, no? Yes. And ang ato ang Atong makuto nga Doc. pagtulunan karong adlaw, attorney, is Yes. life is about balance. Be kind, but don't let people abuse you. Tinuod. Bitaw na uban imong tagaag kamot hasta imong bukton ko Ako Doc, guilty kay tukbon. ko ana Doc nga kanang Oh. grabe mo kina ako ang weakness nga kanang mo give kay ka too much Doc unya kanang mabusaran manggug ka. Mabusaran ka. Dili manggod ka kinahanglan nga tubi ni usay magpangikog na nung kang di ka kahatag o di ka katabang nga dili man na ingon ana dapat. So muhatag kag ka 99 kahigayon, nya di ka muhatag og kausa kahigayon. Bati na kay ka. Bati na kay ka, di na ka muhatag. Manghulam sila Di nimo ka nya di man mahatag. kabayran Doc unya inig paningil nimo ikaw may ngilad. Ama ka na, talking about huwam, ako kika-share ato nino sa akong experience sa kinabuhi. Yes. Ayaw mo pagpahulam og kwarta sa inyong mga parinti. Ako malikon. Actually asa si mga Ayaw mo pagpahulam og kwarta sa inyong mga parinti. Kung na kay kwarta, tagaay na lamang. or maski si mo mga amiga Doc. Bisan sa mga amiga, no? Oo, Kay mo kanang ni maaway sinugdanan yan. sa away. Kay inig paningil nimo Doc di man. Hindi, umay, daghan ang rason. Nga ikay bati kung naningil ka, grabe pod nimo, di ba? Mauna din ha. Mauna. Ilahang Dili ka magpahuwam og kwarta sa imong mga parinti, kundi tagaay na lamang. og kanang amount nga dili ka magsakit nga pwede nimong malimtan. Oh. Ako inaana naman lang ko usahay Doc nga kanang ay sige na lang. Basta kay dili lang kay pudag ko kay mga kantinan Oh, pod. nya naranin mo ulian ko ni di nya murang kasagaran di man. Sige na lang. Sige, okay sa unsa may ato ang kanang ni-greet. Na ko'y akong itubangan din mga listahan na tani, no? Yes, Doc. Taga San Francisco, Southern Leyte. Na dili ni sa Yes. San Francisco, California. Southern Leyte. Southern Leyte, no? Ako ginigatubangan karon. Na nagpadaan ako ani mga pangalan, no? So regards nyo diha sa San Francisco o sa the whole of Panaon Island, no? So Dr. Max Robin, Vivian Gonzales, mga Tiason ug Dagami family, Trinidad Tulibas, may Bilin sa Sastisas, Claire Puguso ug Maricel Sulimni, no? O naay nag-text nako na si mga Dayok family diha Yes, sa hello. San Francisco, Southern Leyte, no? Yes, greetings in Alright. din ha. And letter sender karong adlaw At ang Doc. letter sender ko lawa si Salo. Si Salo, pila edad 35 years old, minyo. May duha ka mga anak nga taga Sambuan, Cebu. No, regards dia ni Reverend Father Ray Cue, mga Libradilla family. Ug katong si Dexter Lubicyo, ang sa apelido ni mo Dikoy. Kauban ako ning kanta dito sa Handurawan netong Valentine's Day, no? Ninduta mo si Oy, wow. Cindy Javier diha sa Mualboal, Sambuan area, no? Nindot kay mga tingog ni sila to ni, no? So, punto legal ang Letter sender nato karong adlaw si Salo. Salo, no? So, unang pangutana ni Salo ato ni, no? Yes, Doc. Bisan nung saon na kong pugos ng akong asawa, pero dili nagyud siya mubalik pa nako. Pero
isip amahan sa mga bata, maghatod gyud ko nila og grocery ingon man financial support kada buwan. Mao ba gyud ni gimando sa balaod? Yes. Maayo sa siya kay mo volunteer gyud hatod. Responsible husband and father. Oh, ang uban maglikay-likay magpalit og bugas. Basin pa malumo ang kasing-kasing sa imuhang asawa. Bitaw. Sir Salo, sa imuhang pagkugi nga magsige gapong kaghatod og suporta, ayuda ngadto sa imuhang mga anak, no? Of course, naka-benefit man pud imuhang asawa ana unsa kay nahitabuan ni nila nga nuwa naman mo nag-uyon, pero naamang gyud usay na anak yun nga panghitabo and sakto nang imuhang gibuhat nga nagpabilin ka nga amahan o nag-recognize sa imuhang obligasyon paghatag og support. And as I said before, ang kaning support dili ra gyud ni kabahin sa kwarta nga ihatag. Pwede gyud pod in goods or in kind, no? Nga kaning mga grocery. Di man na kinahanglan nga kwarta unless tuition fee aw kwarta na. Pero mga pagkaon, padala gyud og ikaw pod mismo ang mupalit mga diaper baron or mga gata sa mga bata kana. That is still support that is to be given ngadto si muhang mga bata. So mo gyud na pod and mo gyud na yung gimando sa balaod kay maski pagbuwag mo sa imuhang asawa nagpabilin man nga obligado ang usa ka bana no sa paghatag og spousal support o child support. Sali pog di malumo ang kasing-kasing ng mong asawa. Naghatod nimo og support sa imong mga bata, smiley po imong asawa. Correct. Di kay magbugot mo ka mulakaw lang kadayon. Correct. Ngayon na, good morning, ex darling. O sabi tawag. Good morning, X. Good morning. How are you today, X? Gwapa lagi ka ron, X. Komedya ba? Piki-piki po gamay din na. Sa mga ay. Inagtunol nimo sa bugas, igo-igo po dog imong siko po sa iyang kilid good pod. Alright, kaduhang pangutana. Maoy gusto sa akong asawa nga ibaligya ang usa ka hektarya nga yuta og tungaon kuno namo ang halin sa yuta. Mapugos pa ko niya pagbaligya ato. Pabaligya ang iyang 1 hektar nga yuta ato ni. Pila makay halinon ani balo, salo? Ilahang yuta dili gid ka mapugos, pwede iyahan na lang bahin kung conjugal na siya nga property, pwede gid po di man gud na you cannot manggod kung conjugal siya nga property, di man gud nimo pwede ibaligya without the consent of the other spouse, no? So mao nay problema, mo nay ato ang concern din ha. So on our end dapat ang unsay tawag ni mo ani need gyud sila nga mutando sila man duha dapat ang mupirma pero niya gibaligya ang iyahang share pero mo lagi na mo consent ra gyud gihapon so di gyud kay conjugal man siya nga property. So tunga sila tani, tunga sila. Tunga mo sa halin sa inyong 1 hektar nga yuta, no? Ikatulong pangutana. Mao po'y gusto sa akong asawa nga ibaligya sad daw nako ang 5 ka hektar daghan mo sa yuta ninyo oy. 5 ka hektar nga yuta nga kung buo tunahuna sa akong nakapangalan ang titulo ug tax declaration adto makapanghilabot bagyo di ay siya nga napalit man to nako sa ulitaw pa ko. Unya kung wa mo'y prenuptial agreement under the family code manggod ang inyuhang property relations is governed kanang kanang gitawag nato nga absolute community of property. Unsa man ang absolute community of property ang pasabot ana kung wa mo'y kasabutan no as to your property agreement sa inyong kaminyoon usa mo na minyo no meaning to say ang tanan nga imong gipanag-iya sa ulitaw pa ka o siya pagkadaga pa niya inigminyo ninyo inyo nang gidasod sa kamang minyoon. Mao ba tani? So what's mine will now become ours. Yes. So daghan siya utang sa ulitaw pa siya to ni. Walay labot ang liability. Ang assets ra. Pero og ni benefit pod ang liability sa pamilya kana mubayad pod ang pamilya. Pero kung pananglitan ang kaning yuta no, gidani mo so nahimo na siyang gitawag natog part of the absolute community of property. Nahimo nang ang imong gipanagtiya pagkaulitaw na panag-iya na ninyong duha pag-aydo ninyo. Munang swerte kag imong maminyuan yutaan. Pagkaulitaw or pagkadaga niya nya wa mo'y kasabutan or kanang prenuptial agreement absolute community of property gyud na siya. So actually dili ka mapugos unya kanang mahog gyud nga naasad say katungod to that extent, no? Na siya katungod. Yes. Kay gingon as natin wife. ni
kung unsay imong mga asset, madana sa kaminyoon. Pero ingon ni attorney, kung unsay imong mga utang, di madana. Yes. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Pwede ba nako makiha akong asawa sa iyang gibuhat nga pagkuyog sa laing lalaki? Oy, kuyog daig lang lalaki nang dula din laing team day. Unsa may pwedeng ikaso nako niya? Pwede ba sad ko mo file og full custody para sa mga bata bisag below 7 years old pa sila? Dili man good ko komportable magunahuna nga naan nay Di kaipon. gihakaipon ang nga laing lalaki ang ilang inahan ilabi na kay pulos pag yun mga babae ang akong mga anak. Ang kaning paghatag yun na to og custody, no? This can be agreed by the spouses gyud unta. Unya especially kung below 7 man gud ang priority sa custody sa mama. Unless for some mga prevailing na mga circumstances nga ma-analyze sa korte nga dili gani siya maayo nga adto sa mama, no? Then pwede gyud pod mag-granted to, pero umaabot na ganig city ang bata mahimo na gyud pod mo pili, or pwede gyud mo magsabot nga mag-join custody lang mo. Pila ka adlaw nimo, pila ka adlaw niya, Pasko ana nimo, New Year ana niya. You know, and it's better that way nga mapasabot ninyo, mag-sit down mo, no, nga di lang mo mag-away, di na mo kinahanglan mo adtog korte na para dili mo magkalalis ba kay ma-affected man gud pud ang bata. And you also respect also the choice of your children, no? Kay dili ra baya kamo ang naasuds kaminyoon aning apektado sa inyong pagbuwag. More importantly, no, ang mga bata baya ang apektado. So paminawa pud unsa pud ang ilahang gusto. Kay di man pud pwede nga anha ra gyud na nimo nya magdako pud silang way mama. Di pud pwedeng way papa, wa kaila silahang papa. So balansihon gyud na ninyo, no? Mo bitaw na at the end of the day mo gina kung ingon dok nga ang magbuwag ba ang luoy ang mga bata. Mga luoy ang mga bata, no? So ang child custody naman ni sa mong lecture sa classroom attorney, no? Will be given to the mother below 7 years old. But kung ang mother has some problem, physical and psychological incapacity siya, for example, ang korte mo decide kung asa man i-grant ang custody sa bata. Maybe to the father or to the next in kin, no? Correct. Correct. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.